So, ka-amin. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talamban, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maki. Unsa mahal? Gusto ka nga magpakasal na ta? Oo. Pinanagod ta katuig. Pwede nga itong mag-video ron kay may mga trabaho na ita. Oo, pero naa para ba tayo mga pangandoy mahal? Di lang ko ta magtalikod. Han, matuman magyapon naman itong mga pangandoy, ba? Bisan o minyong na na. Ang importante nga, ako na gid ka. O di na ka mailog pa sa lain. Ayaw ka bala ka mahal. Imo ra gyud ko. Congratulations, mga anak! Nalipay ko nga part na gid ka sa among pamilya, Maki. Kamu gyud mo ay nagkadayon sa akong anak. Nakaila na kaayo minimo og suod na pod namo ang imong mga ginikanan. Welcome to the family. Salamat, ma. Tuod di ay. Unsa man nak, Erika? Magpa-enroll na ka sa sunod abli sa klase? Ha? Muskwila ka, ma? Oo mahal. Gusto ko ma-eskwela og law. Pero mupadayon lang gyapon kog trabaho. Bahala nagmapuno ang akong schedule. Basta matuman lang gyud ang akong pangantoy mahal. Mau ba? Sige. Kung unsay gusto nimo, suportahan ti ka, ma. Ay, salamat din. Danagin ka. Magagakos na ka rin. Mahal, gikapoy ko. Please lang. Ayaw sa ron. Mahal, gimingon na kay kunin mo. Sige na ba? Upuan na tayo, baby. Gusto na kay kung na tayo liwat. Pero ka. Mahal. Maki, unsa ba? Dili ka makasabot. Gikapoy lagi ko. O di ba sa ko pwedeng mumabdos kaya nag-eskwela pa ko? Ay, kung ina nga. Magpaabot pa ko kung kanusta ka mahuman ng eskwela. Oo! Ayaw gikukpog ni Maki, ha? Nisugot ra ba ko nga magminyo ta? Kay matod ni mo nga matuman gihapon ang akong mga pangandoy bisan og minyo na ta. Sige. Ang pangutana, kung hantod kanus ka makapaabot ni Erika, wala. Sanay ako pangutaan na, bay. Gusto na kay kong anak. Gusto na ko nga. Na may pamilya ni Erika. Oo. Minyo na tuod ni, pero anong feeling na po? Mura mabig. Dili man nagtiayon. Tanan niyang oras. Wa sa iyang pagskwela. Tuwa po siya trabaho. Bay, Maki. O kung may panahon man siya na ko, bay. Dahil lang katog na mo. Kapoy na po ang iyang lawas. Bisan o pagpag-istorya man lang ako, di na siya kahimo. Ay palabi, muli para ba ka? Gusto ka, ay palabi di Gusto kong mag-ubog ba para makatuog na ko diretso inig-abot sa bahay. Ay man. Saan oras ako? Nagtuon bagyapon ka? Nakainom ka, Maki? Oo. Ay, kung mayroon ko. Tagi sa kong oras, pe. Mingaw na kay kunin mo. Busy pa ko. Katog na lang dito. Dili ko gusto magkikistorya ang hubog. Sige na ka. Diyos. Maki, ayaw lagi. Napakay gibuhat. Maki, unsa ba? Gusto rin ka pinagsanay, ha? Bit, dali, bit. Maki, unsa ba? Maki, sakto na. Maki! Ano ba sa uwi?
gihipos kasi mga gamit. Wa na ko malipay aning atong pagpuyo, Maki. Unsa? Nga naman, mahal. May problema ba? Bisabot ba yati ka ha? Bisag unsa ka busy? Bisan og wala kay oras ako. Tingano? Gabi Gisabot ba dahil ko nimo, ha? Oh, Wa na kay respeto na ako, Maki. Imo kong gipugos gabi okay. I'm sorry. Tungod lang to sa akong nainom gabi. Ubog ko, maong nakahimo ko ato. Pero, mahal, dili na to mausap. I'm sorry, Maki. Pero dili na gyud ko. Mupauli na lang ko sa amo. Magbuwag ta. Erika! Dawata na lang gyud na nga wa na mo ni Erika. Unsaon taman, wa man gyud mo magkasinabot. Maulagi, ma. Pero, gisabot man ang tanabo siya, ma. Nasayop lang ko kausa. Pero, gusto na niya nga makibuwag na yun. Pero nak, basin og maulian raon niya na si Erika, uy. Basig na ngayo lang siya og space. Pasagti lang gud una siya. Nanawag siya, ma. Hello, Erika? Mo-file na ko og annulment. Unsa? Grabe sa. Wa man gyud ang angan ni Erika. Tinud-an na gyud iyang pagpakigbuwag diha nimo bay. Oo, bay. Sakit man, pero wa may mahimo, bay. Ay. No, bay. Nagpaabot na ra ba na ako akong uya, bay? Muna na lang ko nimo, ha? Kaon sa man? Muli na sa ka or dinilang ka? Ari lang ako, bay. Di basugan na ang muli. Sige, bay. Una lang ko nimo, ha? Sige. Saon na kung mawakas kung nauna, Erika. Excuse me, sir. Why you come in a chair? Sir, excuse me. Saon man ako pambuo ni mo, Erika. Hi. Gwapo unta. Bungol lang. Ako ba imong gipasabot? Wow ha. Abig niingon ko gwapo. Nakadungog man dayon. Sir, kung unsa may problema nimo, ayaw pagpadaan na, uy. Sige, cute. Daghan na pag nabuang anang gugma. Wow. Kumayo ko mong manambag. Nindot siguro kay kag love life, no? Kay bao ba ka na ang mga tao nga maayo manambag maoy way ayo ang love life? Ha? Nga naman ko, no? Give me your number. Ara next time, magka-istorya tag maayo. Pila na kabuan nga nagkailaw mo ni Isa na? Sa, nagkasuo na yung mong mayo, ha? O, bay. Nindot pang siya ikastorya, bay. Siya sa mga hinungdan nga nung nakamove on ko na Erika. Mo ba? O, na-in love na ko niya, bay. Yay ka. Kunya, unsa po may dugaya ni mo? In-love nung kaka. Panguyaw, di na yun. Yes, Maki. Mahal na sa tika. So, gisugot ako ni mo, Isa. Uyab na ta. Oo, uy. Bisag makigminyo pa ka. Oh. Kung maanal na gano'n niya, Miss Erika, magpakasal na kita. Maki, karon nga, anal taman kita. Gusto na ko nga friends lang gihapon ta, ha? Yes, Erika. Friends na gihapon daw eh. Sige na ha. Kay magkuha pa ko sa akong uyab. Bye. Single lagi ko. Pwede na may mapakasal si Isa. Mabdus na ko!
mahanaw niya ko. Yes! Kaon ang daghan, ha? O, higop gilog sa baw. Kaon ang ningutan, no? Kay gusto na ko nga healthy mong duha sa baby. Salamat, Maki. Pinangga gid kaayo minimo. Of course. Excuse, ha? Ako na yung tubagon. Dong, nakapasa si Erica sa bar exam. Usa na gid siya kaabogada, Dong. Uy, mao ba? Maayo hinoon. Og imbitaron ta mo karong Sabado, ha? Gusto nako nga apil ka sa celebration. Dadaan na lang sa lang imong asawa og imong mama. Maki, giduka naman ko, uy. Dili pa ito mamauli. Gusto na sad ko mo pauli, nak. Sige. Mamawala kita. Manangin siya ko. Guys, salamat kayo sa inyong pag-anhi, ha? Erika, muuli nami, ha? Ha? Uy, hala. Mga rira ba itong mga classmates sa huna? Og nahibaw sila nga ni Aka. Karoon na ba ito mag-abot-abot ninyong balik? Kuan, Maki, kami na lang ni Mama mamauli. Dari lang una ka. Pero ayaw lang palabig inom, ha? Kay mauli para ba ka? Sure ka? Okay rin mo, isa. Of course. Naku kung pagsalig ni mo. Sige na, ito na mi. Erica, thank you, ha? Lagi dama, oh. Bisa gina yung kasado na ang mga tao, pero di kita makaingon nga para gid sila sa usa-usa. Kaya trabaho si Erika o si Maki. Lugan ka sila, pero nagkabuwag gapon. Wa naman magkasinabot ba eh. Ay, di na tayo magkiskot bahay na mo eh. Ay naman di si Erika. Ito sa layo ay. Ito ba eh. Diba sige, nagsuka na to. Di aram di ka din eh. Happy na mo, nagsuka na ka. Wow, eh. Nilikay lang ko dito. Ha? Nga naman, imo na yung celebration, nga, ikaw mo'y mulikay. Naglikay ko ni mo. Iba sirog. Unsa pa ko niya masulti na ako. Ha? Oo, makasabot, Maki. Ngayon, ano, maglipay-lipay ko karon kay natuman na ang akong pangandoy. Ang akong pangandoy nga akong gipili kaysa Dibo. Pero dili pa ko malipayon, oy. Dili ko malipayon kay wala ka sa kong kinabuhi, Maki. Erika, hubog na ka. Oo, hubog ko. O gusto ko masulti ni mo sa kong kibati. Mahal paghihapon ka ayon ni Kamaki. Sukan masukan, wagin mawaag akong love niya ni mo. Ikaw rin gihapon hangtod ka ron. Wala magiging chance ka magbalik ta. Erika, dili na tapit eh. Mahal na ko si Isa. O mahayo ka siyang tao. Dili siya ang may pasakitan. O siya mo ay inahan siya akong anak. Nagdukay na akong gipangandoy. Sakita pa. Maki, willing ko ihatag. Dahil mo ang mong gipangayo. Dili na. O sige. Gusto lang ko mahibaw. Unsa man. Wala na ginagay Felix para lang ako bisang gamay. Oh. Ganon din ba ka makatubag? Maki, mahal pa ko ni mo, no? Ako lang gihapon hangtod karon, Maki. Oh, ikaw lang gihapon, Erika. Mahal gihapon kayo ka. O bisan unsa ka maayo sa akong asawa, ikaw lang gihapon ang akong gipangita. Pero dili na ko kayang mupasakit niya. Dili na ko siya kayang pasakitan. Mao nga, sugod karon, magkalimtan na ita. She take the world. Bisan og mahal pa kayo nako si Erika. Mas gipili na ko nga magkalimtan na lang. Kay dili deserve ni Isa ang masakitan. Dili na nagutob o daghang salamat sa paglagal ning akong tao. And more power sa argument.